Computerized spatial composite sa duha ka sospek nga mipusil patay sa newly elected kapitan sa Panabo City sa Davao del Norte gipagula na sa kapulisan. Samtang newly elected nga kagawad nga gipusil sulod sa iyang tindahan sa San Isidro, Davao del Norte mipanaw na. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Mipagula na og computerized spatial composite ang Davao del Norte Police Provincial Office sa duha ka suspect nga mipusil patay sa newly elected barangay captain sa Dato Abdul Dadia nga si Paul Albert Sakian ni adtong November 7. Ang gunman gibana-bana ang nag-edad og 30 ngadto 35 anyos ug dunay tasong 5'3 to 5'4. Samtang ang kauban niini nga driver gibana-bana ang nag-edad og 30 ngadto 35 anyos ug dunay tasong 5'5 to 5'6. Aduna sa gitanyag nga 500,000 pesos nga reward money ang opisina sa 2nd Congressional District sa Davao del Norte alang sa mas paspas nga pagresolba sa maong krimen. Sa karon, giwala na sa kapulisan ang posibilidad nga election-related ang nahitabong pagpamusil. Nag-out na namo ang election-related incident or election-related violence kay naman tayo gina-observe na parameters na mapasok siya. Samtang, mipanaw na sa ospital ang 46 anyos nga newly elected barangay kagawad sa barangay Sawata, San Isidro, Davao del Norte. Pasado alas 9 Martes sa gabi. Human kinigipusil sulod mismo sa iyang tindahan sa wala pa mailing mga sospek Martes sa buntag. Actually, ang kuwan sa doktor is sa tiyan. Naigo ang iyahang pantog and then igo ang iyahang organ. Sumala sa San Isidro Municipal Police. Nakigalin na sila sa ubang estasyon sa kapulisan aron madakpan ang mga sospek. Gani, nagsumiti na sila og request ngadto sa Police Regional Office 11 alang sa pagmugna og Special Investigation Task Group o SITG. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.